Dabo, Davao ug Davao. Kini ang tulo ka mga pulo nga gihiusa nga may resulta sa pangalan sa lugar nga Davao. Sa kasaysayan, ang tulo ka Bagobo subgroups nga taga-Bawa, Giangan ug Obo mao'y naggalan sa Davao River. Diin ang maong sapa mao'y nagunang pamaagi alang sa panginabuhi sa rehiyon kung diin ang locals ug Chinese trades magtagbo. Apan una pa man ang nasangpit, nasayod ba mo nga tuig 1848 atol sa Age of Exploration niabot ang mga Kastila sa Davao ug gisulayan nga sakupon ang maong lugar apan kini gidepensahan ni Dato Bago usa ka local chieftain. Human sa pila ka tuig napildi sa United States ang Spain atol sa giyera ni atong 1898. Dinhi nagsugod nga nadiskubrihan sa mga Amerikano ang maayong plastada sa Davao. Diin sila nagpatukod og mga gambalay, tulay ug pagbugna og mga produkto nga gama sa lubi ug abaka. Hangtod sa miabot ang March 16, 1936, nagluso og balaodnon nga nahimong Commonwealth Act No. 51 si Davao Assemblyman Romualdo C. Quimpo usa ka balaod aron himuong chartered o independent city ang syudad. Kini gipirmahan ni President Manuel L. Quezon niadtong October 1936 ug gipanguluhan sa usa ka mayor. Busa ang bulan sa Marso kada tuig usa ka espesyal nga bulan alang sa Davaoenos tungod sa kamugnaan sa lungsod. Gani karong tuiga ginaselebrar sa tibuok dakbayan ang 86th araw ng Davao. Latas sa daghang katuigan, daghan ang katikaran ang nakabot sa syudad sa Davao. Pagpamatuod sa kaligon, panaghiusa ug kaligdong sa rasa sa mga Davaoenyo nga nahimo ng garbo sa matag lungsuranon. Alang sa 86th araw ng Davao Special, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aremen.